Hello guys, saya mods. Trabaho mo sa Domingo. Baliw na natin one guys, karong kamera no. Oh. Kulit singaw. Bada wa kanay kulit tayo. Ano na ko rin ni Juichi? Juichi. Andap, imawa. Singaw ka. Matit ima aro. Ima. Ah. Guys, among kumpanya. Japan no. Nakasulod ko isda sa freezer. Nag-assist. Dili ako nag-file. Na may nag-file. Pilit niya isda mga Bisaya moves ha. Bawal ang tawad. Mahatag ang kumpanya, okay. Pag hindi, makapalit man ta, ulaw man po no. Ulaw man po siguro. Ulaw ang mga awat, mapalit man sa maratong kantidad. Ula. Nagulat ko kaya nagtaktak sila gisulod o creates nga dako.
tungod kay corona na ay libre nga alcohol. Ang alcohol ta ninyo asa ang kuan kung kauban ako yun na hawiran mga handol sprehan na pinsa ka maayo ba ikaw alcohol lang malakas. Daijoubu. Oh, mo. Okay ka? Mo kusay na ina. Oh, ipayo binte. Oh. Kukulik ito mo. Oras alas 11:34. Wala pa'y panood to. Mas libin taon, mas libin na ulit nagsugod. Kung itugay ko wala naka-video, upload sa YouTube kay busy. Huwag panahon. Lang tayo marot Domingo man pahit kauban di mahasol kaway itong lugar sulod kayo nawa ko na ako so bye bye na mga Bisaya mo mga kabisayaan salamat kayo. Bye bye. Mana mo kumpanya mo? Taas. Pasat bang. Bye bye.